Pagampo alang sa hingpit nga pagsalig na sa Ginoo. Ginoo, akong magbubuhat. Gamhanan ka gikan sa sinugdan ug walay katapusan. Nangamuyo ako kanimo nga lantawon mo ang imong mga binuhat nga nagasagubang sa mga hulga ug kasakit sa kinabuhi. Akong gitugyan kanimo ang tanan. Lig-una ako, Amahan, hilabi na ang akong pagtuo nga naa kanimo. Agaka ako hilabi na sa panahon sa akong kahuyang. Tun-i ako sa mga angay kong pagabuhaton. Taliwala sa kalisod, taliwala sa mga hagit sa akong kinabuhi. Buot kong barugan ang akong pagtuo. Tungod kay nasayod ako nga ikaw ra ang makagagahom sa tanan. Ikaw ra ang dalampanan sa tanan. Ikaw ra ang akong paglaom ug paglaom namong tanan. Ikaw ra ang Ginoo namong tanan. Tabangi ako nga magsubay kanunay sa tamang dalan ug dili mobuhi gikan sa akong pagtuo nga naa kanimo. Kung sa mahitabong mahisukamod ako tungod kay nahimong huyang atubangan sa mga pagsulay, pasayloa ako sa tanan kong mga sayo, sa tanan kong mga sala. Agaka ako, Amahan, sa kanunay. Ug ubani ako aron magmadaugon ako kanunay sa akong mga takas. Gikan sa akong pagpakasala, gikan sa akong kahuyang. Labaw sa tanan, kapag abot sa panahon, maluwas ako gikan sa akong mga nabuhat. Basta man na kanimo. Mga kadaot nga akong nahimo, di lamang kanimo kundi sa akong mga isigkaingon ug sa akong kaugalingon. Tawata ako, Amahan. Pasayloa ako. Gisalig ko ang tanan nga kanimo tungod ikaw ang akong Ginoo. Ikaw ang labang makagagahom. Dalaygon ka sa kanunay. Amen.